Good morning guys. Good morning guys. Adlaw ron sa Domingo guys. Duty karon akong anak guys over siya. Okay, RDOT mo siya ron. Good morning sa tanan guys. Maayong buntag sa tanan ninyo diha. Kumusta inyong adlaw guys? Okay ra. Mamaya guys, abang-abang lang kayo guys ha kay nakoy ko ang kanang i-vlog karon guys. Ayan guys, kanang maadto ko karon sa Pikas Balay kay kanang naaroy kanang okasyon. Tanawon susihon ako dito kung unsay angay ako katabang sa akong ate, sa akong maguwang kay kuan maron birthday maron sa iyang anak si Hans. Dayon ka 16 no karon no Domingo maron guys. So ikaugma birthday sa akong maguwang sa akong ate. So double celebration karon kay wa man siya duty, di off maron sa akong maguwang kung ate, uma pa siya mo-duty sa gabi. So moadto ko ron sa Pikas Balay kay para magtabang-tabang ko dito sa akong angay katabang nila para madali ra ilang trabaho dito ilang. Sige guys, nagdala sa ko aning sugbahonon guys kini kay magsugba mo kunog baboy nga. So yan guys, abang na kayo guys kung say among buhaton among lutoon dito guys ha. Sige guys. Adto na ko guys. Nana ko diri sa balay sa akong mama. Maning balay sa akong mama guys, sa akong nilikanan. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Akong pagumangkon guys si Jik. Dala akong ate nagluto na sa spaghetti. Pero guys, ang sarap-sarap. Spaghetti na akong ate ay. Birthday niya kas 17 ka Lunes. Karon na lang. O lagi karon na lang double celebration gani karon. Wa may lugar di opro niya. Guys, ini mo kusina diri guys. Ang gisuon guys si Angel. Ang usa try si Lovely. Kay kale. Muna dig, kuan guys, salad. So ang akong tabangon akong buhaton guys, marinate na lang ko ning isugba guys, baboy. Pila ni kilo te? Unsa ni siya dapit ako nang asa kuan. Pero guys, muna ding spaghetti ug kuan guys no, katong kuan salad kini na lang baboy. Nako si Kali. Ay. Kali, good morning. Hugas na akong ate guys. Muna akong ate na si B1 si B2. Ining balay sa aming ginikanan. Dito sila nagpuyo. Sila mga borders. Hugas sa taning karne guys. Ilan ni kilo tit? 2 kilo. 3 ilang kilo? 360 guys. Ni sa pulis? May pa dit 350. Nagpagaling man sa bukog guys. Pagaling ka maglumpia di ka? Sa ko ganinas ko guys. Sa spaghetti. Ay dagko ra ba na ilang kuno, ilang galingan? Sa una pa man ta nagpalit ko atong kuan. Food process. Pero guys, ako sa ni hugasan ng karni guys. Hugasan sa din akong karni guys ha. Nag-grade lang ko guys kay mura sa nakuot na ako dito sa drawer guys. Mura sa birthday na to ba. Wala ginigi pa hitiwas ni mo kuan. Kanang hiwa. Ba imo na tatong ipatiwas kanang ginani ani man ni ay. Dara day mo. Kinuko ka hait ra bas iyang kutsilyo ra ba? Ha? Di mana day nahurot na day? Hindi sila na mo spaghetti. Oo, pwede ra man tibag aso sugar. Ana bitaw ko basig magamit na tong konenjil kay. Iari diri kay malimtan na. Nakoy pud diri ki. Pagtimo. Ano, bas bago namin kuan kanang gitiwas sa mong inunan magatong lagaw. Naapa man. Lami kay sug itlog lagi nga gikuan. Umilit niya. Wa na mami itlog gibaw nga nin buhang dyan. Kay may side up man na yung baw ng cream. Kami tagtubag tamatis daghan ba. Di na mahuway man ni akong mga alangga. Pagkapoy lang. Sig pangitlog. Pila itlog na oy. Nangitlog man to ganina Jill nagtingog jud to. Itong nagkuan man ko nangiling pug sayo ganina daog ko. Nanilig ko sa may lababo ba.
Hugaw na lagi nilang baboy no. Daghang kang itom-itom. Sa tataran man natin adyo pagpa chop-chop anang ilang tataran kay di nila kagisan. Nao? Kaon yung mga kahoy. Di mo ko magpa-chop ug kan baboy di ko pa-chop ka na lang sa manok kay duham to ang tataran na idobo na ko kung namami katong dako kayo nga kuan para jud chopping board ba. Ilipan king pas ilaha ba nga tata kanang chop kanang kutsilyong dako. Namami to nagpapalit na jud mi. Okay, kuan mi anang walay kuan. Walay. So, duhang kang kuan. Ay taga nang kuan ba pero iyang sung patanganan ba. Dako nga panaksan. Ay, napay mga bato. Tinudyo wala si tinudyo wala si Mirna na nawagtangan at one day kanang kompetensya. Oh. No, yung nawadyo te. Oh, lagi. Uy, lagi. Magtuon na sa uri nagplato. Kana rin ilaw. Sus gabi guys, ngari mo ko gabi guys no, na bad news guys gi ko sa akong ate. Nang kay wa pa man ko kaatos merkado good guys. Nabitay ka nang suki na ko sa una pa guys pa sa tindiras karnian sa eskina guys. Pag February 14 siya guys nagpakamatay. Nag-suicide siya guys, naghiko. But tinuod pa di pa sure guys basta mo na istorya ko no. Pohon makaato ko sa merkado. Mangutana jud ko tinuod ba na wala jud siya. So kito na nito to yung karni guys kay kanang limpyo kito yung baboy guys bawa jud kanang baboy tay balibo yang kuan limpyo kay ba nang kagisan jud maatarong uban kay limpyo sa tataran guys di pas ani nga now hasol pa kay si hagpat ani mga namilit nga kuan sa kuan nga tak sa tataran na hasol kayo limpyuhan. Buwan na naman sa tikas-tikas mura sa unod na sis dito kanang nani ba kanang naibrog kon tan-awa nang maglisulisoy oh patay na oh Sis din na doon. sis mana kanang magburot di na unod punos baboy mo yun ang kunong kuwaon ngilad na sila kanang na yung mga puwa-puwa nani oh kanang nakuha to siya Nasa sa manok. oh nasa sa ay limpyuhan ko manang manok maayo kasampat ko chicken sus daghana yung madanga purti yung puti asa baga kayo ang kolesterol niya ba yung tambok nang hasok kay lagi masa magpalitag ka ng kuan so na ilan na din na luto ang naluto ng tong spaghetti ganina guys kita mo katong salad bro to na sa rep kay lami mo to siya kunahon to ni mo kuan prepare para magkadagan ang oras guys ba kabug na sa to siya maayo sa rep pero nito ito overnight guys no si Randy nagsagob man og kuan si Randy sagob og mineral na insya adto ka dito ko okay na mahaw na mami si Janjan gato sa niya ganina dugay kay kagikan mga apit padung na Titol City Wala basura. gikuha na akong itan-aw kay pagpanilig nanilig mo ko dito dapat sa may among tuba sa may tuba sa tubangan na mo ba dito sa Luyo bitaw to tang may mga fern daghang kayo itong sa may lababo ba sa may lababo ba o nanilig ko dito kay daghang tong dahon tong laya akong ipundog niya ako na lang gisiligan pero wala ko nya agi pang ibot na ko katong ang fern kay wala na ko palabi kay kuno nagisiring na sa nayuta bago ilang kalibangan wala na ko hutag kuan pero wala ko hutag kanang kuha kay tanaw na tong ilabang ano kay nagdang ko mo ko dito nga gilimpyuhan mo itong lang dito laray ko limpyo kay ko di man na ning gilimpyuhan dito kay ako tani gilimpyuhan dito na gilimpyuhan din niya na karo ako na nang gilimpyuhan Karo ko papanan lang may kuan ni wala lipiwanan. Dalian lang Mga nagtagaptak 7 di ako sila ni kuwate. Sayo di ako. oh na brong gitog nalit ang kuan amot na nalabay baka to sa tiller ang iyang basura kay mo pa may pag-abli basta Sabado Domingo dugay man siya maabli mga 7 kapin So nagkabong na yung Paris sa Atbang. yan tuna
Sila ba nagtipo naman na sila eh. Ito yung darling. Igo ani ba ko ano? Sa kada din law nga. Law. Ayun po. Walang law siya. Kasi malaw. Inom niya tag mojitos unya guys. Lagay yun guys. Bawal na ako na guys. Tingnan ko pwede ng mga wine guys. Bawal ang na guys. Daghan ng tubig baris niya. Aka ng ice bar. Mahubog na guys. Dili oh, si kung mabagay pa nagkontak si Brian na. Nakontak na iya kung doon ng kuan amplifier. Ano siya nga? Sa ko kay bugat. Ano pa ito? Si bukat gaan naman to. Mas bukat mo amo ah. Itungtong lagi sa iyang kuan, iyang anaan. Dili matungtong. Paparong na ba ako? Oo. Pwede rin na. Pwede sa higdan niya sa kuan luyon yan iguran na higdan nga si straw, wali straw dito. Sa maggrocery. Ipadato na mingaw kay diri. Ito ka guys. Galing. May kuan Ato sa kong sudlanan sa kuan case. Kapag guys, kapiti lang ko guys. Ako asas kali. Balik ko na. kanang iyang kuan. Kanang tray. Fuel ba? To si Skina. Anay daghan diri o. Ay, lang- Sa rose daghan kay na diha. Mo gani ato guys Skina gani. Nanay dako dito kay nam guys live frozen. Oo niya. Nas live frozen food. Balik jis ante. Uban ato naman mamaliti. Mo adto dito di Skina di adto na ko mo agi ko dito ba. Adala jilay ako ingon ni mo jil mo ni sa jil. Mo ni siyang sisis din siya unod. Guys, mo ni siyang sisis guys. Jil. Tagkan gani sa inani pad apil timbang guys kansi ka. Kamera ko. So yan guys, tapos ko nang naugasan ng kuan guys, baboy guys. Naghugas ang baboy, ako ani kuan. Marinate. Hey guys. So dala guys, ang akong ingredients sa marination, mga imusito, unom kabuok, na black pepper, brown sugar, nya. Muni yung kuan paggamit nga patis. Bali ukat jilbi. Ug kana asin na ray kuwang jil. Pag kining liquid seasoning guys, kay lami na siya guys. Kumot yung ano. Bali jil asin. Hala kadako sa daning kutsil. Lain Guys, pangkuan ni guys tagtad sa buko. Tapos So yan guys, magsugod na tag marinate guys no. Unong kalinsito. Guys. Ipapa guys katag na to para pumuli marinate guys. Tago na sa ito. Tago yung papa. Daw. Tawag yung papa. Nasa awat kasi yung papa. Tawag yung papa. Ato tas. Ayan guys, asin. Hey, nanawag si Brian. Akong ina si Sabsab nga ina lang yung kuan pabalik ka lang tawag. Asin sunod guys, asin. Sakit uyog ang lamisa guys. Sinsya na mo sa lamisa guys, kaya magpuyo guys. Eh, kuan po siya kilang, apa nang kuan na ba? Sa kadugayo na guys ba? Buk-buk. Yung kahoy, kay kahoy man yung round table, dining table guys.
Sunod guys, patis. Nakay bitsinti. No. Pagdusa sa kon eh. Balik kon, serving kon. Bitsin to guys, sunod kining brown sugar. Ihurot na ng black pepper te, pare buk ka ng kung sa higot te. Suka ng gamay. Ha? Oh. Mawag. Ipapalit ka, Loy, ate. Loy, ah. Naa. Masa na? Loko to na. Masa? Buhos na natin lahat guys. Parang suksuk ang mga demons. Mikos-mikos guys, mikos-mikos. Ang last guys, kining liquid seasoning guys. Parang humot ng kon. Ito may bagay. Suka ti. Tabunan din ito kataod guys at para makuha ng suka. Ig-agaw. Kaya guys, managmarinit guys, magwat na namin sa papa ni Sabsab ni Braille kay mo siya rin magsugba ni guys. Pa-hospital niya kuanti, ibay kung tabangan na siya. Kung nag-asin o patis ba? Kali! Kaon sa aning budbud guys. Kaon ta guys. Namahaw na namin dito sa balay guys. Isda mong sudaan, lagaw na inunan. Na akong ba na nagsagob nung dito, unom ka mineral, aw ka ng container nga pan. Para stock na mo sa pila kasi mana tulog. Mga tagbudbud guys. Mahaw. Manang ko mahaw guys. Dessert na ni guys. Sinsya na mo sa tilaok ng manok guys kay namang namay binong manok akong isuon diri ko. Sig pangitlog. Ilan ning rinsat eh? Wali ni kaon siya sa ani? Kaon o kanon. Asa day free? Nastaan. Tuwa? Abang-abang lang kayo mamaya guys. Kaya. Ang sadya talaga karon guys kay Domingo maron guys. Libi na ako tulot eh. Oh, sige.
Ang among kon magani kay bugna-bugna pa to among rep. Ang muron na mo ba hapit na naglaway na bitaw kay na init makay padung ani suway ra kog muron diya palit oy karon ba mo kapalit diya. Kay abi og pares atong gi ati na mag-birthday sa katong palintin ng landit day malami kay iyang muron. Special kay ba? Abi kog mauto kanay may sticker ana may burak suwat sa naghimo nya. Ito nga itong murag mais na yellow. Ay kaon pintos Pintos, wala ko ganun po. tabugo. Lanto mo sa bugo. Kuyawan ta kay haluan niya ka. Mahadog ka mo palit ba sa pintos dito kay kuan niya haluan. Oy. Kuan dagang kay maninda dito agi nimo sa may kuan ba kanang kuna sa Bourbon kanang na maninda og kanang sas magay sagay sa diha lugo nang maninda og mga lagot mon ba kanang mga guyabanyo sagi nga gagmay kanang murag Mundo day. bitundan nga gagmay bisaya. Senyorita. Senyorita din na. Ipambita niya sa tindahan sa kalsada dapat niya lahang kay nangka. Nangka ila dito. Nangka og guyabano lahang kayo. Kamay lang gulay. Anan tan sila, maanat sila. Maanat sila. Ako na kay Balvin. Ay, pindot ako yung Balvin. Amo nang i-transfer ang spaghetti guys sa panangapalit na pan ni ate. Aluminum pan, asan siya? 3 di ay. Na, magiso juga ti. Magiso juga inana. Maguat man siya. Sige lang, yan naman naman ako, okay? Sige, daw na namo guys. May pag isubutan mo panaksan, i-anak diya, dito pa. Di pa matagak. Sir, mo panaksan pa, panaksan tayo mo kon anak. Di luwag. Panaksan? Iana ba, mo ikuan ka. Nga namang style sa mga kumbira, mga kanon, sus, mga plato na ipamutay. So, dahil plastic. Bitaw! Koo, diram din dari ra kay mahurot. Kay kung magkutsara ka. Pwede ka lang kana plato na lang, plato. Mga plastic. Ana, gawa, ditsura na ron. So, ay, para, Ano ba? dara, sus. Ano, oh, sus, daram din eh. Guys, ready na mong spaghetti guys. Spaghetti pataas, spaghetti pababa. Oh, sa guys. Natawa sa tag kanang guys kay panagsagay kay dati kanang Ay, panagsa. ay kada adlaw day guys. To be happy. Happy, happy. Kundawi na sila diri sa balte. Wa pa. Simple ra kaning handaan guys. Okay ra kay basta maay laglawas. Pahit sa birthday guys. Sa maay laglawas okay ra ning handa nga spaghetti sus. Okay na kanista ng mga inaning handa. Tanti maayong lawas. Tanti. Diyan, murag konti to mo out. Alas 2, alas 3, narana. Sayo ko sila. Dara kay guys. Bisa plato ang isugkay, di kay luwag. Hugas ta guys. Oh. Hugas ta sa kalderin guys kay muna siya glutuan sa spaghetti. Oh. Inday. Hi. Kale. Wakay kadewa dek kale. Ngayon tayo magpa sounds guys, magpa tukar guys guys. Karoon lang kwan, hapon guys. Yun, isa ka laging bigas dito.
Udoy. Naman na sa siminto lagi. Saan itong oras na maabot si Hans? Roy, kayo mga estudyante rin tina? Kalis no? Roy, kayo sa Domingo, klase? Lagi, di naman mo ang mga skin. Oo. Oo. Sus, moko. Agi bita na mo sa plaza ti kanang manimba may sus kanang mga estudyante kanang una pa ba kani sa time musik sayaw. Kadapon sayaw puno kay plaza. Sayaw. Sige lang activity. Kita sa una nga kuan naman to kanang panagsaram to kanang groupings mato ko say makasuri ko dito sa Hay Alay Mambaling mato ko say dito katong sabot sa kuan ba nga ato na lang sa ilang kuan balay ni kuan sige ato na lang kay taga syudad man kasagaran akong classmate sa Yossi sa una ay nakangadto ko Hay Alay sus kanang kuanti kanang squatter ba kana bang karaan pong balay ilang gipuy-an ni kuan katong kasi gipagtisan sa una sa pag fourth year nako kanang kang ilaw ba basura puros ti. Basura. Kuloy daghan kag lamok diri no kagabi Ano naman ko ikabas sa community niya. Yata. Oh. Tambok siya? Aw kanang kon siya kaliwat ug kuan. Kini na pagkal diri na guys. Napay dako pa ni tinog mo na ning kadadakan. Awesome. Mo na ning kadadakan sit man ni. Murag maora man siguro. Mo na ning kadadakan na. Mo ni ang among kabilin sa among ginikanan guys. Mo ning mga sa una pa ni guys, dito pa mi nagpuyo sa Basak, Mandawi. Di nakakakita ginani nga ligon nga kaldirin guys, kasagaran karong mga ligon, nakapalit ko sa SM guys. Dali ka kayo. Itong gamay dipis kay guys, dali kay mabuslot, makunandag ka nang imuun-unan ba. Nang mga acid-acid guys, na mga suka-suka guys, dali na kay siyang buslot kini kay ligon kay guys. Ni itom na lang ni guys kay sa nagilutuan ko ni. Gilutuan man guni gikuan sa kahoy ba. Tauna kay kanang gas range naman to sa una sa una San Miguel guys. Among gamit ba gas range. Gasol na kuan dayon. Karon kay gimix naman among kuan kahoy. Naman may abuhan diri guys sa kitchen guys. Ang katong usaan ni guys katong kuan na dito guys akong gihuwaman kay ako ray ati man sa ato kay huwang man sa mig mga kaldirin guys. Usa ra to akong kaldirin dito kay ang usa na buslot pat na puda. Kain na kayrong mga kuan wala ta kay baw aso yung mga ligon nga brand. Na ampingan dun namo guys. Kay timan Sabi na kasi ito. Oh. Ang hindi patimbang diya yung iso. Pagkat siya matag. Gitimbang na pero wa pa nahatag. O kaniya pa na. O pinitimbang ako dahil. Iyang gibda dito. Kami nagani Angel. Ay, Oh. kay masige mo siya balik. Masige mo siya. Tanduk. Kanang kuan ba? Kanang Tapang just crispihan. Anak na siya. There guys, nabutangan nag-cheese ang ibabaw guys. Namo na tabunan guys. Para. Sige na mag-order. Tay pila na nga treat when I cover. 14. Mo na siya. Mo na yung mga pack lunch kanang kuan bitaw, mga package, food package. Guys, ibutan sa namo amo sa pabugnawon guys. Dala. Papa guys. Pag college niya guys, ni siya akong papa. Na akong mama o papa dala kasal sila. Gwapo kay kong papa, ako sa mama gwapa kay diwat ko sa kong mama guys. Ano lang marriage picture guys. Kung ate ay nabasa mo guni yung picture guys. Graduate niya sa Kuan College San Jose. Basa man ni siya guys na mo lang naanak na siya. Kining sus katom ning gikuan sa gi-future sa kuan guys kanang Jessica Soho bitaw guys kining cocktail sa itaw gani cocktail bowl asa ni siya kanang gamiton lag na kuan guys ba na birthday na pista okasyon guys ba Christmas New Year mo ni siya guys na imo ni siyang ihok diri hok ana
Nampingan kanina mo sa oras Mandawi nya diri kay na nabuak to iyang patong gamay nga panaksan bitaw guys, iyang tungtunganan. Taktil ko ani siya. Kompleto pa ning baso. Kini siya day, kompleto pa ning baso day wala na buak sa day. Lo gamay na lang lagi ni 2 4. Sus, mo ni siya mahal kini siya sentimental value mahal kini siya ikuan guys no pila to 3,000 kini cocktail kuan ba kini ba nabuak man to ni Hans ang kuan kumpleto pa ng baso ako mo to na si kuan sa iyang kuan ang iyang hook wala na no katong ana asa mang silver spoon ani tong plastic. Hi guys, hi guys, ako si It Sabrina! akong pagkumangkon nga babae guys iso ni Jik Jik so ni Jik Jik yang manghod sab ay iso ni Hans akong sa pagkumangkon mo ni kamanghuran sa akong maguwang guys at sa mga Hazel. Hi Sab, hi guys and hi guys. Hello, welcome to my vlog. Jik Jik. So guys, mubalik sa ko sa amo guys kay wala pa man ang katong papa ni Sap nga mo sugba atong baboy nga akong gimarinate. Balik lang niya ako guys. Sabon ako sa akong ate. Balik ako sa balay guys.